Nay, Ko. ah, kapalit ang swimsuit. Sexy mo ka, nay. Dapat. Ya. Taon pa naman makakasuwag swimsuit. Karon mo pagkatiguang ka ng suway. Sa amo. Labo. Hi guys, masakad lang itong tanan. Ili-ili na pugos garden. Sa ang mga taong awan ninyo. Uy, giud magkunot. Na, giud magkunot. Damage na na. Wa man ko ni isperhe. Giud ni kay way isper-isperhe. Na, pangbugi wag mga kunot. Kare ko nung dako. Na, samot. Na, giud pod, hey. Napagadiwan siguro ni matilok ni. Tangod man tanan. Dari kay murag wari gold kay bag uning bunga. O di ah. Wa diri ud. Ha, Mr. Kajo. Ang mga pipino, duod sa mga pipino ng gilubog. Nangamatay naman taon na sila, wala nang gipansin. Dapo nakakajo. Ah, pwede siguro ni ibinhi ni. Pwede pa ni ibinhi. Ah, saya nga naman na. Ah, di ni madag binhi ni. Daghan ang arbajid tapo do. Kani. Di na ni pwede kanon. Guwang na ni. Kuha na pod ni. Kamutunon. Unsa po ni pagkamot nga ninghabas magtubig. Naughan man, naughan. Palit sa gagmay na nasalin. Wa na dag mga palit sa kay pangkawat na. Sige na lang kay basigo sila suwa. Ila putong bahin. Ako basa may grabe ni harag bunga tanawan ninyo guys. Ay dako. Hala, nangahinog na. Guwang nagduha ka buok. Isa, duha. Guwang na dyan ni Kajo. Pwede na utanon. Ako pa itong pang timalilhan tong dani uban. Uy, dapod. Kini. Guwang pod. Wow, mamul. Kani. Kuan pa ni. Dabong pa na. Kaya pod. Dabong pa. Uy, dapoy guwang na. Yelo na kaajab kanat. Wala po'y baka, guwang na pod ni. Kani, dabong pa ni. Nandiyan ka pa nga doon kay Mako. Grabe sing tagang naong. Nda, na, nga uspak. Murang nagluno. Kay kana lagi nga maglakaw ra lang magbuta og sunblock. Kaning limon sintuha. Remembrance ng kuy-kuy ija ning tinanom. Katong dari pas kuy-kuy sa una. Ah, namunga ba ta pag marjo na ha? Dwarf niya nga limonsito. Ha. Dangan-dangan pa bunga, subong na po pud kabuok. Limon ni nanay di ah. Dagka kazo ag bunga usa. Dabong pa ni siya. Sa una daghan may tanam ingani nga limon unsa dali ra pud mamatay. Nubo ra kinabuhi kana ingani nga limon. Dapay passion fruit ni nanay sa likod. Des naagi katong nay o si Zelingaw daari. Sa dito ko sala, niis na nga tiri ato sa kang baybay sa likod. Nagkarat ko kay ingis na nga nagbaybay ko sa likod. Abi kung nagduwa-duwa sa naghimo sa nagbaybay. Anza kani man rin isang gipasabot nga isang gihimo ag baybay ag kuan. Passion fruit. Mga ano pod. Og managhanan nig bunga puhon. Makalingaw na pud ani isang bunga tanawon. Sa di pa ko maligo, manguno sa koras bintana. Wa pa diha gang gi-order nga kuan. Curtain rod. Kini kuras ni gilid day. Kasi kung dapat ko pangunas day kay arong mabuotan day. Magpatawag mig CCTV. Kay na yung mga kawatan. Daro gabi sige paghuot. Dali. Nadi taw raning nagpahipi. Kaya daro gabi sige paghuot, wala ka kadaghan. Ah. Sige sige paghuot tagiro, mura jud naay. Tao nga mo ba dagarang iro dari duha ko isod man sila. Toas izang pamudyo. Eh sa wadi ka to sabna. Basig nagkabalikan na silang listir sa raon nagkabalikan na. Nagbinuutan ko kaya. Yan na. Oh, Kuha sa silig yan. unsa ta sili? Katong silig na tukog. Sa bagong sa buto ko. Aw gungi day, gungi silhig nga gungi day. Kari sa sili. Kana katong silig rin bitara kay may mga kuan. Abog. Masuk. Patay na ang gugma nga kanhi kuno sa hudyaka. Patay na ang pagbating nalunsan sa mga luha. Kang naku wala na'y bili kay kinabuhi. Sukad ka nagbudhi ka nako akong pinili. Busa kinughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang taman. Tibok. Magtibok kay mga man nga matapos na lang ang tanan. Kung gabi ko ito sa ibig ito magtibok. Labi pa sili. Labyo, way break, way cambio. Ako dito sa sili. Sa grabe. Wala nga na punta. Wala, kaningat ko. Makasingat eh po ng mahinlo ta. Unsa kaya? Ang dami ko space bintana, kay grabe abo ko bagasigado. Kani atong bintana na di safety. Kung wala ka watandod nga, tadun ta simbako. Diyan na atong bintana abunawan, no sa damo tara ni. Kuwang mis sa og green. Kami iro ros bay duha ka buok si Pandaw sa kabang mga isig man sila mga iro ah. Hukta na mo ini kagabi ida resportahan tengod kay naalagay murag sigibot-libot dahil tao nga kawatan siguro. Mo siguro nangawat sa kuan. Palidya. Gasolina po. Nagato nangawat sa gasolina. Nangita pa siguro lain kawatan. Hari kawatan pa daring baza nga mali nga bahan di dari kabangutang. Ay buwad noon. Budo. Nga buwad naman gila yung suwa sa mga anahe pagkat sila. Ug kana galing kawatag ulitaw na nangita sa mga daga si Ate Alan may pagkamot. Dagali si nanay. Kaya pagwapa na naman na. Sa isa sa sili. So lagi si isang pamudyo sa hagna. Tapos bunga ma. Sa sili. Sa? Nagyawit ni sili. Wa man sila nagyaw eh. Naghapit og giri magyapon na sila. Wa naman ay kanang nay. Pagkatao ko dahil kanang nay CCTV. Kaya ron maklaro na ng mga naon sa kawatan. Gawas atong pasigaag-siga na. Bahalag makasog kurinti. Lamdag ang gawas ang sanay CCTV. Maklaro ng naon sa kawatan. Mungkin sa ganda ng kawatan na. Pagkadugay na natin si Paipi. Tikuan siguro na nay. Pasikuan na imong uyab sa una. Dagitin ka. Next time, next sa una nay. Namatay man. Yeah. Namatay na ah. Wala yung kalimutan. Ate Ali siguro. Patuloy ex Ate Ali po dari. Ha? Grabe ka, nagpapaw mo yung nasugka. O naalagi. Naalagi ko rin kuwas Ate Ali web. Naalagi ko rin web. Uyab, uyab ra. Aw! Naalagi ko rin ang web ni Ate Ali taga ibabaw. Pero ito ko nung gibastid kay was mo angay sa una. Kasi Ate Ali sa una gisang angay tandi lucky. Baji. Wala galing ka na baji na karon. Salamat sa Ginoo. Nakakumito mo yung bang bagay ko eh. Isa magaya ng kawatan nga nagpahipi dari kada gabi nga usigon sa iro. Adya ra man dun mo karon dun og pangawat kay wa may dari mga bahandi gibutang sa among bahay. Magkakawat mo dari os buwan. Inunan na ni nga na. Mo ito makawat. Ginamos. Wa may mga bahandi dari makawat. Unsa umurit sugad mo na rin saod. Di pod mo magmahay. Kanay iro nga muhangkab din jo impas ko ng injo mga tiil hangkab ko sa iro kay kanas kabang si panda ay sig na kaso. O makadetect sila na itaw nga nay daotang tumong, ila gid sila nga usigon, di gid sila mundang. Kato lamang das niagi katong nay kawatag gasolina ag motor ni Ate Julie. Ag iro na to sige gusig. Andawa laman sila mo gawas. Kaning di pa na ah. Wa pa jud ni matauri kurtina lagi. Kayo pa dagang order nga kuan. Kurtin ra ang bugasa, di na mo ko na tumudod son. Ngadto lang ko sa taglaran. Kaya naidaghan sa kuan. Kanang ginitat. Luod na ko. Kay dugan nila i-deliver. Nay, tabakasan sa labis balin sa kay daog dagat dito. Parang sa kanis dagat maglulubog. Muro ka si Rina. Ah, kang palit ang swimsuit, Nay. Nay, Ko. ah, kang palit ang swimsuit. Sexy mo ka, Nay. Kaputiun. Ya. Mas na sportive kung ano? Tele no. Mas na kay sa oras panahon na makakasuwag swimsuit. Karon mo pagkatiguan ka ng suway. Sang. Labog. Labog. Ay, mabalitan mo sa mo. Kamong gas mo nagilin, swimsuit mo. Hadag sa na dyan yung angay ni Ja. Lain. Buong ang buong. Pangin. Paningat ko kuan maridyo. Ugma na pa kumutiwas og panghinlo kay nakapoy na ko. Pahuway sa ko kay karong tataod maligo na ko. Kay abog ni ang lawas. Nagsurusuri pa ko sa garden ganiha. Nagpuna sa bintana abog. Unja, grabe gihinloon wa pa jud mahuman. Napay taas, sliding window. Wa pa napunasan. Wa pa ko dadto nakapanghinlo kay ang giuna dari sala. Nara para sa kusina. Di matabang ning badya og usa ra manghinlo. Maadyo na lang pud tong nakapanghinlo ko sala. Ug wala pa dangaban, dagaban sunod na pud og di maapas. O mas ay sa diha kanang lakaw. Aga mang iro jud kada gabi eh, naa jud si Zay higisigihag paghuhut. Tawo jud siguro na nga kawatan. Kay diha batas ni Agi aga mang palidya. Gipangawat man. Nakabati man gud ko gabi. Agiro sige jud kuan paghut. Maklaro jud kaadyo nga agi usig sa iro tawo. Agiro grabe isuga di gud mo undang og paghut. Pamata ko gabi inja. Wala man gud ko mugawas kay mahadlok ko. Kay inja kabirahan palamang ko na. Entonces na. Ano na agad sinang ingana? Murag na agad si nagpahipi nga kawatan. Iyampo ran anang na mga kawatan nga malamdagan ang tagilang nahuna nga di sila makahuna og dautan, di mabutan sila, di na sila mangawat. Ang iampo nga magtrabaho laman ta sila tareng ug ara pa sila sa payabang lungkab, wa mo pud sila eh. Walong kab dari. Ah, wa may mga bandi daring daghan, kakuha ra mo dari og us buad ug us inan-inan, maora na wa may mga bandi dari mao adto laman sa pangawat unsa nay amang iro duha, si Kabang ug si Panda. Sigurado gud nga maabhak gud ang iyong kaunuran ug karang nay mudas-das mo daari. Mao nang adto na lang mo kalahos. Kanami iro daring duha ka buok nga isog. Pahangkabon jud mo. Mao to guys, magkita-kita dapat ta sunod adlaw kay maligo na ko. Kay gialimutan ako kaadto. Nag-date siguro na sila. Hala guys ha. Ang gatong sabot. Ay, grabe! Ang sawan! Ito grabe ning amin! Kabuhatan ng Mariano!